Guys, mao ni ang amo ang nagian kaganiha padulong mi og New Bridge, padulong mi sa Lapu-Lapu. So karon nakita nato gyud no ang damage nga nabilin sa bagyong Pino. So kini diri dako gyud ni diri nga kanang flooding. Kay kini nga area dinhi going to bridge is to all gyud siya sa dagat, so siguro ning dako pag-apil ang dagat, so wala kagawas ang katong mga tubig nga gikan diri sa Cebu padulong. So nag-abot ang dagat ug ang tubig diri sa Suba. Karon ang Welcon, so nakita nato no nga dako pud silang damage, siguro kana dinha sa sulod kay nakasulod lang gyud ko dinha pag okay na ako gipangita. Daghan gyud sila i-stocks kana nangalapok kana na dinha kay nakasulod man gyud ang katong mga lapok ug ang kanang tubig. So karon giila pa na ang gikuan traffic yung kaayo diri, so napay ta kotse nga na damage. Daghan gyud kay mga sakyan nga na damage o pati ni diri kana dinha sa tabok dako gyapon ng damage dinha kay na may mga sakyanan nga display dinha. So karon mao na ni diri ako lang ning gibidyohan guys no, kay para makita sa ninyo si update kani nagpabag ni diri so salamat sa inyo ang pagtan-aw sa ako ang video guys. Napagyud mi naagian naa kana nay nagtapok nga mga tawo nay patay din nga gikuha bag-o lang. So thank you guys for watching. Bye bye.